Hi guys! Good morning! Welcome back again to our YouTube channel, Kin and Kim Family Vlog. So karon guys, nami puso sa saging. Yan. Tangi sungkit na guys. Netang bulayon karong adlaw. So, di na pa dagamang gulay guys. Amo ning isagol sa bagungon. So ata na si Jang hinluan ko man guys. Ayan, di pa man pay bagungon na mo dia. Katenga datus amang giluto. So ata na karon guys, atong tunuan. Puro sunobro medyo makita guys. Ano na hinluan. Nakakuha naman ni Jang tagak guys. Pila na ni ka. Wow. Adlaw nga na kuan. Karon pa namang mautan. Wow. Ayan nila guys, magkuan ka og puso. Iti sabay ka lutso ma. Kita ko kuan. Lutso? Hi. Agwatahi sa laman ninyo karon guys, ag puro tuno. Tambal nas kabuhi. Ginataang puso ng saging with bagungon. Ano na tagal-tagal? Sabi naman tagal-tagal. Namasin na. Ano po jadi media sana? So, right. So, muna yung mga lutoon karon guys. Bagungon and pusong ginataan. Hindi mo na ang gamatoy. Luwat ni mo. Right. Tulo na rin itong puso guys. Gamatoy pun hello anak. Ayan. So, maghinlo sa ako dahil sa bagungon guys. Kapag ito na dyan nagluto. Ang bagungon nga lami kaayo. Laming na nila guys. So guys, diyan nagateng bagungon, naputla na si Jag lubot na. Yan. Diyan na pa dagateng puso ahon na ni si Jag ning adlipon. Tama na. Tamba. Ano yan? Tamba. Guys, ato na ring adlipon ring ateng puso ng saging. Ni guman ato ning kamutag asin ang mawa ang isang tagok. Kami ang punja guys. Tubig. Ngayon nila guys, magtad-tad og puso. Naon na si Jai. Ayan, mapuro gagazin mong apilda ni guys. Sige gagazin mong kakita na ni tinunuan guys. Oh, di na guys. Agatong puso nga giadlip. Ayan. Tangan na tag-asin guys. Agatong puso. Ayan, haluon. Ayan, ato siyang patawdaran guys. Usa na to si Jai tumutan. Nga na ako mag-utan o puso guys. Hang kumutan kuhaan og duga. Kuhaan na tagtuas. Ang duga ba? Ayan. Okay. So dyan tatad guys. Anan ni Jang kumutan. So mag-prepare sa ako daan dato sa hang lubi. Kari nagbunot nas nas. Gibunta naman kung kuya halagay. Dabong ako an man hagad kuya. Hagaron man si Jang guys. Atong bakunding. Di ba ni siya hagad? Pastilan. Sayang. Hagaron man siguro ni. Guys, madyo lang man nagdi ni hagad. Sibag day. Purmag hagaron. Uy, ha? Hagaron ang isang purma. Hagad dyan ya. Mabuak. Hala, ginuo ko. Hagad man guys. Hagad man. Kuya, gain. Hagad ya. Pagkuhan uglain isa yala. Pagkuhan isa, hagad ka ajo. Ginuo ko. Parang kahagad ka ajo guys na dali ka ajo malugit. Hagad agatang lubi. Nagbunot ras Kuya Gail uglain. Iya. Guys, nagbunot si Kuya Gail og isa ka lubi. Kaya kari hagad ka ajo. Pero ato gyapon na jang iyapil na tungkod-gud. Kaya madyo na raman idugang-dugang. So kari guys, na ring kumutan ring ateng puso ng saging aron mga wa ni isang tagot. Na lang magkumot guys. Ato na jang kumutan. Nazan ka na maapilo ka buak ang planggan. Wala dyan tayo magamit. Anak ang ka guys. Gawas ni isang duga kay asinan. Dali, ako gunit ma. Guniti. Guniti lang ga. Ikaw gunit. Ano ni matagak ng atong puso. Ano guys, magawas ni isang duga na. Ano siya guys. Okay. Ako gunit ma. Ako gunit isang sila na. Gawas na isang duga. Mawa na ni isang kuan. Ako gunit isang. Hawa Ming. Kaya maapil sa kada na Ming. Okay. Ako gunit isang. Okay. Sila na ma. Okay, then guys, sa katang puso ng saging. Gato pa na siyang kuanan og code guys. Pero mga wa ning mga tagak-tagak.
Ato rin sa inganaan guys, og code. Dapat ka. Ato rin sa inganaan og code guys, ang mga tangtang ning tagok. Ano na, nanong code ba? Ana. Muna dyan Dapat ko. ingin-ingin kay arong mga tangtang ning tagok. Okay, so muna dyan mga tagok guys, kana na. Ko kuya ma. Hawid kay rum sa guys. Motor rin kuya gail. Kumbati ya. Dapat isa guys aning bukan hangi pa apilugod ko ni kuya. Ih, hindi man bukas ya. Tara guys, ala, ada tubig. Wow. Alright, natin butong. Butong guys. Ayan. Di na guys. Di na dyan sila hagad ya. Nawak dot. Wah, dabong man eh. O di, kung man siya, buhi ko man eh. Alright guys, sa tanay pakudkod ni Kuya Gail. Tan kumpi. Hindi kayo hatang ni Kuya. Tay butong. Ngayon, dala pag gatong, puso, gatong, bagungon, ready na. O sa ikod-kod guys, kamaligo na sa Kuya Gail. Nakay, karoon ang kabayo, kaya sang likod. Hawid. Dapat ko na bayo-bayo. Ako si Jebra, mama. Bati guys, kaya rumatay ni. Sila paniod ko, ito yung nagtrabaho. Nga nang roll sa asawa guys. Sa mata, yan katuan, mabigamon ko pa Mga ito. video. Mga oto. Sakay. Well, tapos na guys. Nagatang tuno guys, ya. Piso. And kari guys, mara atang unahon si Zaog, luto ring atang puso karo mahumok. Kay kari dali raman ning bagungon. Naghat. Tanang luno dagatang puso guys. Butangan og tuno guys, gamay kay mahumok. Humok sa atong puso. Okay. Humok na sa mga. Alright. Mama. Okay, then na guys. Sagatang puso. Tanang ibutangan og tuno. So, tanang itakang guys. Ayan. Uy. Tanang sigaan. Kaya rong mahumok na si Ja. Humumok na gatang puso guys. Asa na to luno na gatang bagungon. Para sidaan tagpan nyo to. Sigaan guys. Kaya may siga. Siga gatang niluto. Ngit-ngit na sa mga abuhan guys, ngiib. Ngiib. Na, di na dyan musiga ang karaho. Oo, kagwang ka bang di ka man musiga. Wala, sige na dahi. Okay. Yan na guys, takang na natag atong puso. Arong luto na si Ja. Ano guys. Lia, nag-eat na ka, be? Timo na yung tao batang gamatoy. Patasan ka, day? Batangan mga sukal. Batangan tao ni Jaga Sukal gamay jang luto, guys. Jaga gitasan na ka. Kuman maluto gatang sidaan. Mati ka, un. Sukal ha. Butang nga gamay asukal. Panagsara man noon po, guys. Karoon na ni Jagi butang nga asukal. Kukad di luto na to sa rice cooker. Butang nga asukal ka, un. Ningkaman, biinam tubig daghan, ha? Ano busog no? Kaya insa mag-eat na tag-utro. Magkano utro unsa ba kay tomay atang tinunuang bagungon no? Dami man to yung favorite tong sup-supo nimo. Ginahan ka. Atong nung hamoon na katong suso. Wa ta tos dagat, no. Ang sabatongan katong ukabong ma. Sisi. Ganahan kag sisi? Nga puhon na balik rata to na natay gasolinas ilang tricycle. No. Ano wala pa ko circle ma. Ala ka day kay nakoy batan day. Karon taad guys, og mahumok na tong puso, ana ning ilunod ning bagungon. Unsan tatad na nas papagabril, uli na to. Tiri atang panakot loy arag tangad ang panakot guys, kaya wala ko'y sibuyas. Mahal man ang panakot in taon, ginoo ko. Malagi brato rong panahon na guys, no. Urot na di ay.
Uy, very good ag bata. Ibutang na sa tong hugasan. Dari ara, dana baldi. Ko tita. Ana ra ibutang na. Diyan na tara nang idengan-dengan og hugas. Kaya arong kasaral mahugas na itong hugasan rong. May gaman na tagpaniad to. Inam water. Inam water pakuha ni Kuya water. Inam water. Asa man day ka? Washan. Pastilan. Una-una ang taon sa timo guys. Katasa nagbatang arot. Bukaw na ba? Okay, bukaw na guys. So, ito na ang ilunod agatong panakot. Ito na ilunod agatong luyaog tangad. Right, ito na guys. Luyaog tangad. Haluin para mo gawas agi diyang katas. So, dahil na guys, humok na buti ni. Dali raw, pila raw pag upuso. Guys, no? Alright. Okay. Guys. Og ato nang ilunod. Agatong ato nang ilunod agatong bagungon, guys. Okay. Alright. Agatong bagungon. Halo guys, ato halo. Sinsya na mo kay ngit-ngit kay iubdar sa mga abuhan. Ano guys, hala, lamiin na gatong puso. Purga gadto tadanay kinaag tinunuan ron guys. Pwede ba ni ako anan guys kanang nay laudo ning sagol og nilauoy ning bagungon. Pamagoy ko kasuway guys gilauoy ni hang kasagaran tilawan inga ning bagungon tunuan. So ato nang ibutang agatang ispiso nga tuno guys. Oh. Tambal nis mga high blood, impas kasag high blood ani. Pastilan ginokolor daw taon pod. Alright. Yan na guys, agatong bagungon nga tinunuan with puso ng saging. Puro gagad yung tadani. Ano guys, kayo may laing sa. Okay, so. Pakaban guys, katang pabukawan, agatong niluto. Okay. Matatad guys, nanas papagabril, mga nami nag-abot ni Ja. So patanawan naman na guys, maluto na si Ja. Yan na guys, bukaw na. So, ata na ni haunon karon tatad guys. Ayan. Yummy na, yummy. Sakto na na isang timpla guys. Ano na gitimplahan. So, sakto dyan. Din kabot ni Papa Gabriel karong tatad. Ang kaan na dyan. Yes no. Ayan, igadyan ni. Trabaho gani katang bana. Magluto gadyan tag sadaan. Arumay, sadaan na. Hindi kayo ba sinadaway saday. Kauon na ni kaliro nata na ni Maroy na gadyan. Guys, no. Pwede nga Papa Gabriel, guys. Uy. So, wad ikaw, di ba? Gubot sa Irak. Tao, guys, no. Pampunin dyan, buhata sakad. Magulay, mang pagko. Iti, baga dyan, trabaho na pasagdan. Luoy, pagatang bana, guys, no. Kinahanglan dyan kitang asawang mabilin. Mangita dyan tag, magulay. Oh, wait. Pero gatong may mapalit sa daan. Palit, kagog sila. Ang isda, mayana. Okay, kayo. Huwag kaming way mga dada karong panahon na gulay-gulay sa lamanta guys. Purog mapurga tada puro tuno ron. Alright, so ata na nang haunon guys. Agatong tinunuang bagungon with puso ng saging. Danas father. Maniod to na may karon guys. Dali ya, maniod to na tayo. Agoy. Una nag-eat agamang kimyat guys. Katasan sa din tawag batang arot. Kaan Kim? Sabawan na to. Kaya inighaman og to. Ay inighamag-eat. Mag-sleep na ha. Mahatutan sa Mama Mary ha. Okay? Bang utot ni ma? Ha? Bang utot ni. Ay bang utot. Ani? Tiya ba? Sige, eat na. Kuya, mag-eat na kayo mo school na na. Nita, gamato. Yan na guys. Mga tagamatoy. Puro raman na iyan ha. Pag-eat na la. Andiyan na Miss Papay nagamanin do. Yung hatod pas papa ni Kuya. Nita na ba ni na ha ma? Nita na ba? Ano? Mga favorite. Abay, init. Kaan na. Mga busog garong matug inagaman. Init man. Eat na. Nanay sabaw lang. Nahan masisa guys. Ug bagungon. Yummy? Wow, yummy ka ajo. Solo ma, gara-gara. Nganta guys, niuto tanin dyan tanan. Nag-abris pa pag-abris ka. Sardinas. Alo? Tulo ra lagi sa sardinas. Paita po ni. Tugtag saratang tulo. Stilan. Tag sa ili ka nagkaan naman eh. Asa ba?
Bitaw guys. Di pareha agsud sa sardinas, tulo ray. Usay gid duha. Karon tulo. Say pa daghan. Burag manok dai buga dai. Antang so guys. Hala, tulo naman. Tulo. Ngantanin jo. Mama, tabatong Ay mo sa sardinas og tinunuang bagungon with puso. Lamian. luwak na ba ng Piso. chicken, ma? Ilawi pa. Og, mazo ba? Be? Samay mo yung ika sulti. Mazo? Yummy. Yummy ko no guys. Sana all yummy. Buga dai. Niudto tanin jo guys. Niudto tanin jo tanan. Lami ang paniudto kay. Tinunuan na pud. Sige lang. Kaon. Anta. Guys, sige lang talaga sunod. Wala talaga naw sapaw. Nalain. Wala man basta kay. Pug. Yes no. Kami umpod guys, may sabaw. Sige ko no, sabaw na. Na makasuldo pa pagkabre kung pa tag isda. Kasuldo na ka pa tag isda pa. Yung sabaw. Litson. Liliya guys, kaganahan buntag na nga do maglitson. Kung manok ko na, kaya kakanan ko ng taglitson. Basta lang yung uko. Yung batang badin. Gatasan at Iliya guys, lain yung batang gatasan kay nga do din sa sila. Ang iring ko. May nga nga dyan sa mapapalit ni sa isda kay ipasabaw ko no. Diba? Ang iring ko. Atlan pang way kwarta. Di man makitambi. Kung nagnaw iring guys. Dai ka na. Diyan na dari pikas, diyan pikas ka dari lang. Ako siya. Titan ko. Ano pa? Nang iring ko na siya guys na. Ang iring ko. Kakasan man yung gaming baji. Kaon mo dyan singun pa. Idag ka naman na di ay. Lagna na, kaon ka. Iko. Manakagit. Ay, busog ko na nina. Niwang. Niwang sila na. Magiging luto yung lagi ng kung ano. Niwang mo ko. Ang gagmay, agsob guys, bagungon. Niwang sila. Niwang yan sila ma. Katong una, daka na. Kung na dahil nagsudo na kakapay tag-fish, ha? Manok pod. Fish, manok, halagang papalit guys. Tasan ma'am, uy. Ito sanang ko. Pamantay ko andun, pamantay. Sildo. Sildo. Raku baki. Wala Isa man ka. din o. Ma, raku baki. Isa ka dari. Yan isa. Di man nila i-skip Isa ang ron ads baho. no, or makasuldo tanong. Isa ron baho ma. Nga sila guys, adyo i-skip ang mga ads or makasuldo, mayroon na may palit puso Ito nga. ara. Gara-gara ma. Katong itin-itin. Makwim. Nabian? Aw. Ito okay. Ni mata tumun su din da. Luwi ng mga batag na ipangaduon guys nga watay palit, pastilan. Magkaroon na mo matiguang kay Ay, kaya raman. papa. Yes no. Papa. Papa, hapit na. Ang kanay mong basing gamay kay di man mabalibaran, ang kaluoy ka adyo. Mami. Mangkahay. Mangkahay ko na sila guys na. Ako nang iring. Kung nang naong iring baji. Ngita Nagbaw pa. nangitag suya, nangitag isda og chicken, pastilan. Sa dila man day kay makasuldos pa pamupalit tag chicken og isda ha. Ihi. Okay? Mama. Bayot. Diba? Mami. Hindi ka mga ano, mga sa migtiwas guys. Mami.